Oke, aku nang gihatag yung Teka na, masuk ka na dito. Mga kimchi, mag-awan ka. Live ka? Sir, bawal po mag-video, sir. Bawal. Ito gabot ana doy? Picture mo, ma'am. Taga-asa mo, taga-asa. Ha? Asa mas panglaw din? Ah, panglaw. Pagkuman ka ng kuan niliyo, pagkuman mo lubog ko ninyo. Ajo! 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 Pyramid na. Dapat ay guard ya o. O dara o pyramid ba yun? Apa na dira? Diri bitaw taon? Okay. Diri. Ah, dira.